Anya laki din! Ay, sus, Leon! Anya tiyar aramidam! Inisbom mo tantiref! Anya? Ay, salbag ka alaklakayan, Leon! Ipagarup mon sa amot na si Arday Taref! Ha? Saan ka niya si Ardi tao, Sonya? Saan? Ref tayo dayta! Ay isumit lagaya manalami bagay. Anya lakit din! Nabartek ka manan! Iso adi mo amuti aramidam! Nagang sagan ti ref tayo! Aginom tayo lang, tatalyon. Siyak ti makamoy ti arak. Ayos! At damanin libreng arak, Alex. Una, tatalyon. Kakaiso na nga da kwartak. Di aginom tayo iti arak. Tumagayak man nga daw, tapno madigos ti bagis ko iti arak. Ay, una, tatalyon. Mabitla ka, takarga kita arak ti basom. At data, tatalyon. Akshat kan. Ay na! Wow! Nagbanglo ti arak. Alex, kasla... Apay tatalyon. Wow! Wow, siksya balasang! Sa dinaw, tatalyon. Apay di mo makita dito lumabas, Alex. Ni Nana Joy ti dakdakamatam, tatalyon. Ay wen, Alex. Saan ka di abalasang dito bakit? Baak? Wen, tatalyon. Baak ni Nana Joy. Nagganas jaw? Anya nagganas jaw, tatalyon. Data ko mati asawak, Alex. Materiales fuertes. Uray no bakitain. Ay na, nagsipokil na tati pamagina, jaw. Anya? Dayday, nakalabasin ni jaw. Wow, nagmayat laki din ti panagkin ni ti patong na jaw. Ay na, nabartek ka manin asimbang petyon. Day talata nagbarbartek ti aramidam. Who are you anyway? Di nakpayon mailasin nga asawam, Leon? Huyo! Huyo tarupam. Hindi ikaw ang asawa ko. Iba ang mahal ko. Anya ka din ti sasawam, Leon. Nabartek ka nga men, iso adi mo manin ammo ti lubong mo. Siyak ni Sonia nga asawam. No talaga si ka ni Sonia nga asawa. Ipakita man nga raw ti siding mo iti patong mo. Anya? Apay nga ipakitak ti siding ko iti patong ko? No di mo ipakita, hindi ikaw ang mahal ko. Anya? Lumayas ka sa house ko. Hindi kita kilala, iyon o. Ay, salbag kalaklakayan. Sige, mabit lang ta ipakitak ti siding ko iti patong ko. Abday ta, kita umon ti siding ko. Kita man no adda siding iti patong mo. Anya, makontento kan? Asyak ti asawam, Leon? Apay nga adda siding iti patong mo, Tinulad mo ti siding ti asawa ka niya. Anya? Peki ka nga asawa. Sana si ka ti asawa. Nagpangit ka. Itinto na pintas mo't basit ti asawa. Anya? Ay, kadigdigos ko. Nagmayat ti agdigos. Nang runak at napudot ti panawan. Asinumat na tangag tuk-tuk-tuk. Ay, nalabit akaruba. At dalakit din napatag nga ibaga na kanyak. Inakman ket dilukatan tiri daw. Sonia, asawa,
I love you. Inarakop nakmatan, Leon. May liwakan ka na, Sonia. Dinakagkan, Leon. Saan asyak ni Sonia nga asawam? Hindi ka man naging koko na, Sonia. May liwak ka talagan kan ka. Dinakagkan, Leon. Makikiyak dito. Makikiyak. Ha? Oh my gosh! Ni mo tatalyon jerimwar iji balay danana jaw. Ay. Anya ngay ti inaramid na dita. Uy, nagmayat ti isem na arimwara. Nakaisem betlatan. Ay. Delikadon da ito. Agturong matin dito ayan ka. Adaytan. Tatalyon! Nay, si Kamot Gayam, Alex. Tatalyon. Anya nga iti inaramid mo dita balay danana jaw. Nagganas jaw. Anya tinagganas, tatalyon. Awan, Alex. Anya ti kahit asawan ti papanyo dita balay danana jaw, tata. Kukwa. Ay, simraw di sakit ko, Alex. Anya sakit mo, tatalyon. Simraw di kinakabaw ko, Alex. Ay, sa balimot na balay ti sinarakaw. Anya laki din aya. Anya? Uwain, Alex. Simraw di kabaw asakit ka. Ipagarop ko abalay mi ti balay ni Jawi. Isungay muniga latan Anya laki din. Anya? Apay nga itakala nga simbag patlyon. Imbag man ta nasurutan pa'y tinagawid. Isika ka din data, Sonia. Wan, siyak daytoy, Leon. Nay. Si Kamot niyagpaisaon, Sonia. Ay, pasensya ka na. Simbro manin ti sakit ko akabaw. Kano pa yan nagkabaw ka, ha? Leon? Ako Idi pa'y ang agkabaw Adon ti malipatak no kwa. Kat, nangan ka ka din? Ay, nalpasen Nanganam ngay. Ijay Sa dino nga ijay, tinanganam. Basta ijay, Sonia. Nanganakaw, di na kun pagparikutan. Ay, nalpas ako na nagdigos. Duadaras ti pa nagdigos ko. Gaputa nagpuudot ti panawan. Adag tuk-tuk-tuk itiri daw. Nalabit anilyon dayta. Kat simrumanan ti kinakabaw na. Ay karti nga kalukatan tiri daw. Mailiwag manan kan ka. I love you. Ay sus, agkabaw ka manan yon. Ipagarop mo manan nasyak ni Sonia. Si Kamot talaga ni Sonia. Leon. Sonia. Leon. Sonia. Ay, makaambuditan. Wan. Siya kun ni Sonia. Tatalyaw, naggapu ka man hindi ta balay danana, Jaw? Ay, Jaski, na ito yung sakit. Simro ka di man ti sakit mo akabaw, tatalyaw? Ay, uwan nga rod, Alex. Ay, sa bali manan abalay, tinaturong ka. Ay, apay nagbayag kayo dita balay danana, Jaw? Kwa. Ay, nakaturog ak dita balay da, Alex. Nakaturog kawin, no? Nagkaida kayo kininana, Jaw? Dahil tangiwat mo, Alex. Amangan mo at damakangagkan ka. Nagmalmalam nga awan ka dito'y balay, Leon. Sa dino, tinaggapuam. Jak amaw tinagapuak, Sonia. Anya? Ay, naiyaw awanak. Ay, anya laki din. Iso nga itala nga nagawid Anya lakit din to'y asawa kaya. Simrumanan ti kinakabaw na.
Uwin nga rod. Nakaroon ti kinakabaw ko. Bakit? Adon ti malipatak. Ayan nga laki din. Imbag nga rod ata nasurutan pa'y tinagawid. Lakay. Uwin nga rod. Bakit? Iso apasin siya naklatan. No sa balay ti maturturong ka. Naumay ka nga rod, taing kabanganan. Imuna akon anangan. Ay nalpasan. Bakit? Anya tinalpasan, Leon? Ha? Kwa. Nalpasa kon anangan. Nanganam ngay. Ijay Sa dino manan nga ijay. Diyak matan malagip. No siya di no tinanganak. Bakit? Libre ka manin iti arak, tatalyon. At tamanin kwartak. Aginom tamanin iti arak. Ayaws! Nagganas jaw. At damanin arak nga numanta. Anya laki din. Mayat ti arak, tapagkabawon na tilakay. Anya ka din deta sasawam, Alex. Amok ata tatalyon. Anya ti amam. Agin kakabaw ka laeng, tapno makapan kay di balay danana jaw. Anya? Jak ibagbaga tinakita kiti na minsan, tatalyon. Ha? Anya tinakitam, Alex. Ay, basta jak ibagbaga, tatalyon. Ibagamon, Alex. Nagsala kayo iti bugay kininana Joy. Anya! Nay, adda kami dito'y balay, Vina, anak ka. Tatang, nangyagak iti sidain nyo kininanang. Haya, Tatang, apay, adamot lipstick di tapingping nyo. adda ayamit, anak ka. Day taman ni, talo a lipstick tinaimar ka iti pingping nyo, tatang. Anya? Apay nga da lipstick iti pingping nyo, tatang. Inagkan na kayo ka din ni nanang? Anya laki din to'y anak ka. Tila madlaw na. Punasan nyo met atin na imar ka a lipstick iti pingping nyo, tatang. Wine, anak ka. Ay na, agkabawon ni tatang mo, Vina. Adon ti di na malagip. Ha? Kasla saan mo't nga agkabaw ni tatang, nanang? Ay, agkabawahan, anak ko. Kasla saan mo't nanang? Ay na, talagang agkabawan. Kasla jakpat yan nga agkabaw ni tatang, nanang. Ha? Limpyo mo't ang makisarsarita itay kanyak. Awan mo't di pakadlawan nga agkabaw ni tatang, nanang. Si kayo mo't ti masabat ko dito'y dalan, antison niya. Kaslad da sapsapulin nyo Ni man angkel mo, Alyon. Nakitam ka, day. Nakitak itay agsapa, ante. Sa dino, kitiw. Ijay karayan, ante. Anya nga iti aramidon na iti karayan. Agdigdigos, mait. Anya, Apay ka day, ante. kasano, kat saan mo tin nga agaw awin iti balhay me. Malaman, ngam di mo't laagawidon. Amangan wad dapay ijay karayan nga agdigdigos, ante. Nagmalmalam managdigos iti karayan? Ay, simruman nga tanti kabaw na Anya? Agkabaw ka din ni uncle, ante? Wan kitiw. Nakaron jay sakit na akabaw. Aya? Oh, kaslasan mo't nga agkabaw ni uncle yun, ante. Pag kunaamat, kitiw. Limpyo mo ta kasarsarita. Di nanto pa'y malipatan ta ginom iti arak. Anya? Sabali ti agparparik na kanyak. Dayjay, rimwarmanan ni Leon. Ha? Surotak ti awanan baen. O dayjay, talyaw at talyaw di ta paraangan. Ha? Adalakit di saan anasaya at nga aramidan na. Sige, surutan ka iti sa tinuman apapanam, Leon. Ha? Ti awanan bain alaklakayan. Simrak iti balay da joy. Ne, anya nga iti aramidan na dita. Simrak motlat ta akas labalay na. Ha? Nasiputak ti panangibaba ni Joy iti kortina. Ha?
Ay. Madida ito yan. Mapanak di tabalay ni Joy. Ay na, nagbanglo ka, Sonia. Ay ayaten ka unay. Oh, ay ayatan ka mat, Leon. Ay Ay na, akabaw manin ni Leon. Ipagarup na siyak manan ni Sonia. Ang okay lang. Arako penakman met itinakaer-erot, Sonia. Leon, lakay. I love you, Sonia. Oh, I love you too, Leon. Nakalukat tiri daw dito'y kusina. Sumre kaklatan, tapno makit akno anya ti aramidan dagiti dua. Sa dino nga dagiti awanan bain, nagalas tilangada. Payman, agbabawi kayo iti aramidak. Agsubliak ditoy. Awanan kayo itibain. Ay na, nagpintas ka talaga, Sonia. Awan umasping iti kinapintas mo. Nagtaar ka mat, Leon. Awan umasping iti kinataar mo. Si kalaeng ti babae iti biyag ko. Si kalaang matilalaki iti biyag ko, Leon. Ay na, nagsamit na ganda kita abalikas. Awanan kayo itibain. Ay! Naglamig sa tanaw! Mapasma kayo kuma. Awanan kayo itibain. Aguri-guraksan, Sonia. Agasam ngay. Sa nga timba na lami sa danom timbuyat mo kada kami. Wan, inikak iti ice jay danom nga imbuyat ko kada kayo. Day tati maganap mo. Agin kakabaw kalagayam. Tapno nawaya ka magaramid iti kay kayat mo. Leon! Pakawanan nak, bakit? Saanan ang maulit tinaramid ko? Talaga saan ang maulit inaramid mo? Kaputa manipon ita! Ang sinatan! Anya! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Isagani Yalong Buliser. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.